Samantaan ni Sarge. Ay ko, giing na. Wala na choice, tara! Panggunit kanino! Yati na hindi lang dyan na. Kita mo ng bata na, kwartahan kayo ng papa na, opisyalis sa gobyerno. Nya, mo na itong tirahon ron. Move! Sige, boss! Ayaw ba? Patay! Gikidnap ang anak ni Sarge. Ay, giwag, di ka gusto masakitan. Tara! Back to duty na pagkuhan ni. Lisod kayo nang kita'y pangitao sa gobyerno ba? Ako ang mag-siniligan, good. Sarge! Sama pa, Ploy? Nana po ka diri ba para mangutang? Dili, kung mangutang, ako ingon si mo ba? Sa ingon nimo. Imong anak, bagikidnap dito ah. Dili man kay mga kapre nagkuha. Dili, mga tao na. Tao na? Oh, Putik ka makisa man na sila. wag na ila itong mga tawa na. Ubanik ko. Pero pila sa kabok. Tulo ako nakita. Murag karon di na ako nakaya kay murag wala naman ko training. Kuang bato pa, Ploy. Hindi ka sa Sarge, salo. Pugawa mo na niyo eh. Kani, mugawas na pong maalamat nga darna. Dugay tikawa na tulon. Patay, tulo na. Na! Unsa naman na yung suot nga? Asa naman siksiya? Unya pa, Ploy. Okay ba? Kamay nakapalda naman. Mao ni nakabawag tik-tik kay mao ra gyapon helmeta. Pangmiral ko gyapon. Ay do pagbuot daw. Importante na mga bagong powers. Nay bagong powers? Sampul daw be. Makit-an ra nimo unya. Adtuon sa nato akong anak. Ah sige, tara Sarge. Tara na Sarge. Ya, sakyan lang ko kay kusog man ka malupad. Ayaw lagi sakay, di ko kalupad karon. Ano man? Busog ko basi ma-appendix ta. Ano ba sakyan na to? Ako bahala, let's go. Tara. Damay. Asa man taan ni Sarge? Ay ko giing na. Wala na choice, tara. Ikaw walis darna uy. Hinahina lang ha. Wala makidakop. Yadi ka wala kay lisensya. Wala kanino. Go, hinahina lang. Panggunit kanino. Yati hinahina lang dyan na. Oh. Isa. Tara sila oh. Mauna yung labot sa akong anak. Oh, muna silang tulo. Manay, Darna, mura magikag nag-deliver og baboy. Ay, Sarge, gigaraan ka. Kani, makita na yun akong bagong power ani. Buhiin na akong anak, hindi mo gusto masakitan. Sarge, bagay dyan mo si mong anak ba? Ikaw si Darna, siya si Koke. Mga bastos. Buhiin na. Gahi, makaining Darna ni. Unahi. Kung ako si Darna, siya si Kokey, ay si Katawa Big Soto. Ha? Oh! Hala, mawira ni mo eh. Ikaw na po. Hindi pa pala gulat ka, no? Tanawan, sumbakan nung kasim, kag pabiligod. Fokus ba, fokus. Tindog mo na, tabangan nato ni. Tara. Bullshit mo, ha? Go daddy. Na, patay, nangisog na. Murag mugawas na niya ang tinuod nga power ba? Reagan! Na, mauna neron. Si Darna ni Regan? Sunod kay Hami-Hami Wave na pod. Na, ayaw na.